Gawas sa dakbayan sa Bugo, laing tulo pa ka mga lungsod na apektado sa bagyong Yolanda ang nakahatag sa ilang relocation plan alang sa ilang mga konstituwente nga nagpuyo sa no-build zone. Dennis Tanok, sugin nimi. Human sa bagyong Yolanda, hagit karon sa mga lokal nga kagamhanan ang pag-relocate sa mga pamilya nga namuyo. Mao karon ang dakbayan sa Bugo nagsugod na sa pagbalhin sa mga apektadong pamilya subay sa ilang Adapt a Barangay program. Gawa sa Yolanda Village, laing duha pa ka resettlement sites ang siguradong matukuran na og panimay kay duna nay misaan nga mogasto sa kapin usa ka libo ka mga balay nga puy-an unya sa kapin usa ka libo sad ka pamilya nga namuyo sa no-build zones dinhi. Matod sa mga kadagkuan sa Bugo nga ang pagsalig gikan sa mga donors og pag-andam og rehabilitation plan sa wa pang super bagyo maoy sikreto kung nganong dali nila napatuman ang pagpabakwit. Gitinguha ni Bugo City Mayor Johnny Martinez nga makatukod og 4,000 nga socialized housing. Kuwang panay niya. Kuwang panay kay like for example kanang gi-pledge sa a group of corporations na 1,000. They need about 7 hectares, which nga maunay among gikuan. Way ikahatag nga yuta ang Kapitolyo alang sa relokasyon sa mga taga-Bugo kay way gipanag-iyang luna ang Kapitolyo sa dakbayan sa Bugo. Di sab makapasiguro nga makahatag og pondo ang Kapitolyo alang sa dugang panimay nga tukuron sa mga relocation sites kay hangtod karon gipaabot pa nga mahuman ang revalidation sa gisugyot nga kapin 27 billion pesos nga budget alang sa rehabilitasyon sa mihanang Sugbo gikan sa nasudnong kagamahanan. Palhay na dura man tayo itong gigahin po sa atong pundo, no? Pero may dato pero atong kanon sa ako agdo ng pundo kay doon naman tayo gikuanan for materials and other forms of assistance. Giangkon sa Davide nga wa pa niya mamonitor ang pag-comply sa mga lungsod ug dakbayan sa probinsya bahin sa no-build zone. Giingong ang mga lungsod sa Tudela, San Remigio ug Daan Bantayan ra ang dunay nahimo nga plano alang sa resettlement sites gawas sa dakbayan sa Bugo. No, mag-agad tas recommendations sa LGU, no? Kung asa if they can find a suitable relocation site and then we will have that check para sa Tudela. Kung suitable, then we are willing to, as I've already stated before, we're willing to assist them. Dennis Tanok, News 5. Bugo City Mayor Johnny Martinez mihangyo ni Governor Junjun Davide nga i-apil og endorso ngadto kay Presidente Noynoy Aquino ang expansion project sa Pulang Batu Port sa Baong Dakbayan. King Perez, sugin nimi. Mibisita si Bugo City Mayor Johnny Martinez sa buhatan ni Governor Junjun Davide baguhay lang. Tinguha sa mayor nga suportahan sa gobernador ang gisugyot ini nga development plan alang sa dakbayan sa Bugo. Lakip ini ang gibana-banang 130 million pesos na pag-improve sa Pulambato Airport alang sa expansion of dredging niini. Ang iyahang transaxle highway. So ako siyang giingnan nga ug mahinayon ganina. I think it's about also time nga we should also create an economic program for the North. Hangyo ni Martinez nga unta i-endorse ni Davide kang Presidente Noynoy Aquino ang ilang plano sanglit ang pagpalambo sa duwana sa Bugo mausay gisugyot sa mga interesadong investor sa ilang dakbayan. Hinuon mato ni Davide nga tunano sa niini ang uban pang detalye sa development plan. Giklaro sab ni Davide nga dili magagad ang pagpalambo sa Pulambato Port sa pagpatuman sa planong transaxle highway sa gobernador. It's a good project, it's a good one. It will attract investors and improve the economy. Kung madayon panglitan, to improve the economy sa North. King Perez, News 5. Mularga sa nasud nga Japan si Governor Junjun Davide karong buwan sa Pebrero aron sabutan ang posibleng sisterhood agreement tali sa Sugbo ug Saitama Prefecture. Tumunsad sa maong pagbisita mo ang kabahin sa programang Saitama Cebu Comprehensive Human Resource Monozukuri Project. Julie Tainar, sugun limi. Dunay gipaygayong kick-off meeting bahin sa Saitama Cebu Comprehensive Human Resource Monozukuri Project nga gipahaygayon kaganiha. Kini gitambungan ni Governor Junjun Davide ug ang delegasyon gikan sa Saitama Prefecture sa nasod nga Japan. Tinguhan niini nga mahatagan og kahibalo ang 200 ka mga engineering students sa Sugbo diin lakip nga itudlo ang Monozukuri philosophy usa ka matang sa manufacturing. Gilauman nga masunod ang mga prinsipyo sa community coexistence, environmental harmony ug epektibong pagpatrabaho sa mga empleyado sa manufacturing industry. Ang maong proyekto ipatuman sul sa 28 ka buwan
Usa sa mga beneficiary niini ang University of San Jose Recoletos. Also to express our gratitude for choosing the university as beneficiary of the project, which is a sign of your confidence and trust in our educational institution. The people of Cebu, in particular, our provincial government, and the University of San Jose Recoletos appreciate the support given by the Saitama Prefecture and the Japan International Cooperation Agency in offering our young people the opportunity to learn and share the Japanese corporate culture through the Mozukiri philosophy, which we are informed is the basis of Japan's strength in the manufacturing business. Adunay 5-day visit sa Saitama karong Pebrero si Davide, diin usa sa mga agenda sa pagbisita niya ang panagsabot sa Sisterhood Agreement sa Saitama ug Cebu. Makatabang sa Sugbo ang mong kalambuan kay ang Saitama usa sa mga nailang manufacturing industry. Kung magmalampuson, daghang masayran kabahin sa manufacturing ang makatunan sa mga Sugboanon ug posibleng moag ni kini og mga Japanese investors dinhi sa Sugbo. Sila ang kini sa Pamagod is not really for the manufacturing business, and we hope to attract investors here aron maka-put up sila ilang manufacturing plants and then maka-generate po employment. Julie Tainar, News 5. Nihangyo og wage moratorium ang mga negosyante sa Central Visayas agig reaksyon sa hangyo sa mga labor groups nga pausbawan ang silduhan sa mga mamumuo. Ryan Sorote, Sugilimi. Supak ang mga magpapatigayon sa tunga-tungang kabisayan sa plano nga pagpausbaw sa suhulan sa mga mamumuo. Kay matod pa sa mga negosyante, nga apil silang naapektuhan sa pag-igo sa linog o baging Yolanda sa miaging tuig. Hanyo nila ang pagpatuman ng wage moratorium isip tabang usab sa ilang mga patigayon na inanay nang naka-recover. We will be able to convince government na ato ba lang i-hold true or in what other capacity na haron lang makatabang sa atong mga negosyante. Kiniangan nyo sa mga negosyante ngunit sa petisyon alang sa wage increase nga gisumeter sa mga labor groups o Coalition for Living Wage. 90 pesos ang gihangyo across the board wage increase sa ALO PUCP gikan sa 327 pesos nga suhulan karon. Matod sa grupo nga kinahanglang moabot og 419 pesos ang take home pay sa mga mamumuo. Nasayran nga 246 pesos ra ang inadlaw nga suhulan karon ug kuwang ra kayo alang sa mga nagunang panginahanglanon sa mga tao nga nagkamahal na usab. Mas dako ang gipangay sa Coalition for Living Wage nga 132 pesos. We will not sign any wage granted by the RTWPB or the wage board below 22 pesos. No, naman tayo ng labor sector representative through Joe Tumunga. So amo po nang istoryahan nga. Mupirma ba siya ubo sa 25. Andam hinuon ang mga labor groups sa usa ka win-win solution, mausbawan lang ang suhulan pinagi sa tabang sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Government is here to facilitate negotiations, to harmonize positions, and arrive at mutually beneficial win-win situation as much as possible. Ryan Sorote, News 5. Gibisita ni Cebu City Vice Mayor Edgar Labella ang mga nasunugan sa Barangay Ermita kinsa gipapuyo una sa South Road Properties. Gipasabot sila sa Vice Mayor kung unsay plano sa syudad sa dapit nga nasunugan. Leslie Caminari Vistil, Sugilimi. Nang hatag og pamahaw si Vice Mayor Edgar Labella sa yuka ganing buntag alang sa mga nasunugan sa Barangay Ermita, iya sab gisusi ang kahimtang nila nga gibutang sa may Southford Properties. Nagpasalamat ang Vice Mayor kay nakasabot ang mga nasunugan nga kasamtangan una silang gipahimutang sa dapit samtang gi-construct pa ang ilang lugar nga nasunog. Gipasabot sab sila kalabot sa giplanong buhaton sa dapit. Tagaan sila sa maayong kabutangan, tagaan sila sa maayong katindahan. Usa na sa gitan-aw sa mayor, nabutang na gani tagaan man gani sa ni sila og disturbance kitahay. Tagaan sa sila inabang sa syudad. Matod ni Konsehal Maria Pino nga aduna na sila giandam nga dapit aron kabalhinan unya kuno galing mukusog na gyud ang uwan dala sa bagyong Basyang. Gawas ni ana gipahibalo usab sa barangay ang mga nag-abang nga dili na kini makabalik pa kay giuna man ang mga nanag-iya sa tindahang nasunog. Ang mga manindahay lang, no, nga nakarehistro. Ang sunod na sa dana, tangitaag-taagi, katong wadyo'y lista
no, wa sila ka ticket or whatever. O ang giklaro na lang nato daan diri nga ang renter di na gid sila pwedeng kadalik. Ang atong giingon taning kamutan namo sa council nga makadalik ang taga-Tarax lang, dili maatil ang mga nag-atang. Leslie Caminado Vistillo, News 5. Gidagsa sa mga tao ang kalihukan ug mga kalingawan sa usa ka Buddhist temple sa may Danvirama ning dakbayan sa Sugbo alang sa pagsugat sa Chinese New Year kaganinang tugang gabi. Julie Tainar, Sugilimi. Ka-Year of the Horse karong tuiga, dunay kabayo nga tag 50 pesos ang bayad kung kinsay gusto mo sakay niini. Usa lang ni sa mga kalihukan sa Fuguang Shanshun Temple kagabi ato sa pagsugat sa Chinese New Year. Doon na sa isayaw sa Lion and Dragon Dancers ug gipasundayag sab ang mga finalists sa Sinulog Idol 2013 ug 2014. Nagbukas sa publiko ang templo, wa si Piata ni Manang Nere kinsa nagugos pa sa iyang apo nga misaksi sa mga kalihukan. Kalingawan sa diri, mga magic. Amot nagakaroon na pa ba? Mag-Buddhist man o Kristiyano, welcome sa maong templo. Gani, diatagan ini incense stick ang tanang isip simbolo sa pagtuo. Pag-abot sa alas 12, ibagtingdayon ang gong di inatagaan mo gigayon ang tanan nga mohimo og wishes, usa pa ni bagtinga og katulo ka higayon. Health, good shelter, and great studies. Mas mahimong mabulukon ang pagsugat sa Chinese New Year sa maong templo dihang gipahigayon ang fireworks display. Julie Tainar, News 5. Og wa kadto naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Biyernes, Enero 31 tuig 2014. Hangtod sa Lunes, kini si Frank Balilong Jr. Mga istorya nga di lang kutob sa paggatod sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Tungod kilabaw para sa balita, Action!